21 ka pamilya ang nawad-an og Pinoy-anan human naug daw ang 15 ka panimalay sa barangay Kandulawan, Dakbayan sa Talisay kagahapong adlaw, Pebrero 21. Daling nag-apod-apod og hinabang ang mga opisyales sa naasong barangay ngadto sa mga biktima. Ang amon hatag, ma'am, gabi pa actually mga foods nila, mga meals, then mga ang ilang kapuyuan, ma'am. Dinhi sa Kandulawan Gym, kasamtangang gipahimutang ang mga biktima sa sunog. Sa pagkakaron, ang nag-una nilang mga kinahanglanon mao ang tubig, pagkaon, maintenance, vitamins, diapers ug mga sinina. Gawas ni ini, gihatagan sab og serbisyong medikal ug psychosocial assessments ang mga nasunogan tungod sa ilang trauma nga nasinati. Para sa atong mga children, sa atong mga senior citizen, mga PWDs nga kuan, na tay health nakasanbay nga kuan health station sa kuan. Evacuation center na to. Okay, sir. Labas pa sa hunang-huna sa mga biktima ang grabing kahadlok nga ilang nabati. Apan mapasalamaton sila nga walay nakalas nga kinabuhi atol sa mga panghitabo. Kana sus wala din daw. Wala miksabot sa among giko na to kay ang mga bata ra among gisuguro yung pagkuan. Bahala ng mga butang. Kit-an mo na. Ilalim kay magunahon na sa bisa mo kuan ba kay bisag usa wa minada. Wa nabitbit. Ako ang umaga nagpakaon sa gawa sa iyang anak. Nya mo na may nakita nila nga dako kay kayo. Nanaga na lang, nidaga na lang siya nagasyagit. Nga tabang nga imong lulo ni, tabang nga kay nagsige na magsabiyag ato kay nagtuo sila bang madala pagsabiyag. Daghan sa ila ang wala gyoy nasalbar nga kabtangan tungod sa kapaspa sa pagkatap sa kayo. Mao nga bisan og nahatagan na silag ayuda, nanawagan pa sila og dugang nga hinabang. Kung kinsa tong mga malumo nga kasing-kasing kung mutabang na mo, ang amo yung kailangan diri kanang panggamit jud sa balay, wala jud mitanan as in wala. Kung naman mo ikahatag na mo, bisag kuan na gud, bisag unsa, bisag kinagsing-kasing ng gud. Na mga ilang kamigtabang. Kini si Joanne Clarice Espinosa, CITU Com Intern alang sa MyTV Cebu.